Harap. Naroko. Hari ini. Naku, kumana hari ini? Naku, Dari maangkot. Adit. Nako, kumana ini? bau-bau Aw, mana ko hindi na magsuba na makatuba na sana. Masabutan mo na tumagol na tumag. Anak sulat, basa. Ah, masa. Ito. Mana ka basa? Tidak, Pak. Kami na Pak. Mayroon. Yema. Yema. Kwak, kwak, kwak. Habib. Mayroon. Mayroon. Yema. Bitia. Bahasa ni ada bisu. Nako kumana. Ang Ginoo nakikita dito kaniya ini siya ini sulatan mo ha sulatan mo di man ipagayo ha ini di man ipagayo mo ni ang pagbas sulatan pero pa na po Masuk Ginoo. Nga masuk sa Ginoo isugat nimo. Sa inyong kabulingon. Pinakailan sa Ginoo, unsa ba yan siya dito sa isu ni sa Ginoo dito. Mo ni ang sa Ginoo di ba ni ha? Surat nimo sa sara aron ilo ko. Isulat mo gisulti na lagi sa Ginoo, tanang umana. Sulti.
Sabi ni mo, samtang nagsuot ko din, mudik sa ang Ginoo. Tulog ka. Ngayon ko na Ginoo. Di ba? O, maso, sa Ginoo mo ni, ha? Samtang nagsulat ko din sa Ginoo, ha? O ni, mo ni ang sili. Mo ni, ha? Mo ni, ang Ginoo. Una, sabay Ginoo, una. Ang piling. Papapit. Magsuot na ko niya. May mga Ginoo. Kuwang panagduka niyo. Kwak. Wala, hindi ba no? O, kung pila, kamo yung mga Ginoo. Duka. Dua kape. Dua kayo. O, dalabi. Mo man siya. Mata sino? Ha? Yung mga Ginoo. Sulatin mo. Kunya, yung mga Ginoo. Isang bila. Kunya, mata sa Ginoo. Huwag pag-usap. Idiktar mo. Di mo na siya. Kunya, ang suot ni mga bidiri, kadtong. Mga tanak ko niyo, ngano kang kana siya? Kadaog. Kadaog. Oh, mo. Kadaog gan. Taguban. Nga nung adaw, sa pastor. Nakadaog. Ang kwan ang taan ni wala na ni siya, no? Di ba? Nakalaog. Oo, daog ra. Daog na. Ako nga nung nakikita ng tao. Adaw! Sa'yo adaw! Kana. Kana sa guban. Kasi ba ito sa guban? Kini, aron masayro na to, basta adaw biha, ha? Di iba sabot mo na sige. Okay, parang dali mo sa kasabot. Ano eh? Adaw? Tanan. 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 Daog ka na sa guban. Adaw! Adaw. Tanan. Kana sa guban. Ha? Sila ako. Ako. Katawa. Saan ba? Ikaw Sila ako. ako. Di ka iya. Ako ka. Katauhan ko sila. Sila ako. Katawhan ko Tawan sila. ko sila. Hallelujah. Katawhan ko sila. Mitail abi. Sila ako. Katauhan ko sila. Sila ako. Ni. Sila. Nagi ako sila. Ni still abi. Sila ako. Mabalik sila. Sila ako. Balik sila. Kahit sila ako. Sano? Mabalik sila. Ayun. Mabalik sila. Kahit sila. Kahit sila. Kay sila ako Ako gayon. gayon. Ay sila. Ano ha? Ay sila. Ako ba? Kay Sige kung sige no. Ang ako. balik. Akong katawan. Ako. Kay sila makabati sa tingog. Makailah ka na ko.
Harimi, daghan. Naruko, naruko, nga, maga, Pagkakurong. Daghan nga daghan. Daghan nga magakurog. Nga. Daghan nga magakurog nga musimba. Kanako. Sila, kurong. Musimba. Ang musimba. Karon ako sila musimba. Ang kaya kitawan sa Diyos. Pero wak pa, musimba. Diyos. Katawan na sa Diyos. Mga di ta, makang ng tawhanaw eh. Sama ni Apostol Pablo. Di ba dapat kayo siya? Di ko patay ko ng mga Kristiyano. Apa ni IC? Katawan. Katawan ko sila. Nga, mabalik kayo sila, nga magakurong o magasimba sa Diyos. Tungod sa kung milagro, nga buhaton sa Diyos. Tungod sa milagro, gibuhat sa Diyos, ha? Unsay neta mo? Ang Saulo. Bukan sayo sila, masisos patay. Ang una ng balita, nagikawas. Nga muadto ang grupo. Aron sa pagwali sa Jerusalem. Naman sa Jerusalem, dito sa Tyre. Tyre. Ano naman? Matutulog na lang katawan. Bilang ko sa Ginoo, matumos sila doon. Nakahan ang katawan na katawan. Hindi katawan sila dito. Orang tayo ba? Matang grupo. Kay mo kini ang atong gidala si Jesus. Manilang magdawat. Kailangaw nila. Mabanay Mesiyas. Sumunod? Mabanay. Ugma ang pagtapos. Usun ko na ugma ang pagtapos. Sayro tayo sulti sila. Tapos sulti na. Ugma ang pagtapos. Salamat Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Dari nga? I-post, i-icon. Matapos na.
Puson ko na. Ang pinulungang langit nun.